Patay ang usa ka 86 anyos nga babay sa disgrasya sa Kanduman, Mandawi. Kining usa ka flatbed cargo truck adunay kargang puthaw, galvanized iron ug GI sheets. Ang usa ka bundle sa GI sheets natagak ngadto sa ginang nga naglakaw lang sa sidewalk niadtong higayuna aron mopalit og sudan. Ang biktima giila nga si Gregoria Cortez mulupyo sa dapit nga nadatugan og nakaangkon og grabing mga samad sa lawas. Gihold na sa mga otoridad ang maong sakyanan ug gikustudiya na ang driver sa maong truck. Sa interview, giasoy sa driver nga dili siya ang naghigot sa kargamento ug igora siyang nag-drive sa maong sakyanan. Nangayo usab siya og dispensa ngadto sa biktima. Tabunan gito ang katong end sa stainless sheet mo to ni taop sa iyang right na mata. Na laceration niya mata iyang tiil mo to fracture. Napapunto yung higot dito, di ko ang gito siya, dailos gito siya. Kaya tungkol sa dangog ba. Nya, disgrasya man gyud na siya kung mo man gyud na nahitabo, mangayo lang kog pasaylo sa mga kuan, mga tagtungod.